Hello guys. Ngayong hapon magkagod ko globe kay mag-utan ko og tinunuan. Kuan, kamunggay, dabong, yapay ko og kalbasa. Nahuman na siya ko kagod. Gisingot ko ayo. Gisingot ko ayo kagod. Ganahan sa kagod magkagod kay singoton. Gusto ko singoton. Sa una guys, di ko kamao mo kagod. Pero pag kaminyo na ako, nakamao eh. Nagkamot naman lang. Manakog kagod. Manakog kagod. Wakabtik 5 minutos. Nahuman akong pagkagod. Nagutan kong sayo guys kay ganahan ko mukha og tinunuan niya. Manang sayo ko lagi kay lami kay ikaw niya pare sa buwad siya. Guys, nakapalit na ko kalbasa pero gitigaan ko sa igagaw. Unta, gitigaan ko niya nya. Ako magyung yamog ko 5. Ako yung gibayad yang 5 yan ang pugong gi. Taga ag otro. Mao na libre ang akong kuan. Utan dan ako kalbasa, dabong. Yan man hi guys, nga kuan batong. Kana pila ka punuan. Kuan na ning kuan o ning gitid sa akong batong. Natag sa akong umangkon. Sawa sa akong umangkon na batong nga na jud kuan ning kuan. Iyahang katayan. Yan apoy gay nga puwa. Naay tangkong. Nay atsal ko nung adago ko nung atsal na pamalhin diha. Manguha ako ugay. Magag may pamansad eh. Gay. Di na ko mga gay. Manguha ako kamunggay guys. Manguha og kamunggay. Mahadlok mo din hitay nay has. Kay wa maato og garas. Kaya ganing dako kayo og bakante nga sig-uwan init bali mo katay mo tubo ang sagbot da nga ako kamunggay na naman ta mi kamunggay kaso lang gabi pa ni nya wa man gihumul og tubig sa kumbana da di ko ganahan oy nalaya man ni oy mahong daan, mong nagkuha kong utro na kaugay kuning haruson. Daghan man ni og kuan oy kanang itlog sa damang. Ni subak kada ngutan damang. Pero kaya paon ni nako eh. Ako man yung anon sa salaan ang kamunggay. Para makuha ning nga itlog. Ando tas paminaw gisingot ko eh. Gahapon nilabanay na ako. Maghapon. Kay busy ang akong mga pila ka adlaw. Napundok ng labunon. Karon. Kanahan mong kumaguan. Maghimay-himay kamunggay. Pero sa una, di ko kamauan eh. Sa una, di ko ka mo mag-utan. Makamaurag yun. Basta maminyo. Yung kamot naman lang. Gabi nang maglahi. Usahay kay makamaog yun. Basta maminyo di ay. Sudan, kalami. Guys, may buntag alauna din sa kadlaw di akong anak giubo sige unya nag-init ko og tubig karon kay nanugunan mo ko sa kahoy di naglungag na lang ko nya una sa na hindi po ko maglungag madugay man jud og mata kay kapoy man na lang na ako din ada naglungag mi og saging og ang tanan is batulin masira-sira may virus sa loob ng saging.
hindi makain lahat. Sayang, naghanda pa naman kami ng sa Tagalog sa ginamos, kalimot na lang ako. O di may usa di. May usa ay. Di. O di asad uwa. Di man day tanan. Unom lang ang mapili nga maayo. Unom day unom. May na lang na.